nagpasalamat ko no sa RMMDXDC nga part po sa akong kinabuhi nga dili lang sa akong sarili, lakip na po sa akong mga igsuon. Kaya ang akong gisaligan nga financial sa tinuod lang, dili lang gud ang income nako sa adlaw-adlaw nga pantrabaho sa RMMDXDC. Nagpasalamat po ko sa mga manager, sa mga admin, tanan-tanan mga staff sa RMMDXDC kay tungod sa sobrang lang kabuutan na feel yun ako nga murag pamilya na po ko nilang kumbaga sa kuan nga dili na ko laing tao nga kumbaga kana lang guard lang ko, pero ang treat nila sa kuha nga pariha gyud mi nga feel food ako nga ang pagmahal nga nahatag po nila sa kuha nga bisa kung sa pagsulay ani agi sa atong kinabuhi dire sa RMMDXDC. Nagpabilin gyapon malig-on, nagpabilin gyapon number 1, nagpabilin gyapon sa kasing-kasing sa mga tao ang RMMDXDC Davao. Happy 62nd anniversary RMMDXDC Davao. Ako si SG Ronel Pagalungan, Tatak RMN.